Samtang karon lang yung hapon, gipaubos sa state of calamity ang tibok probinsya sa Sugbo. Alang sa dung detalye, adunay live update si Luan Mirondina. May bago sa katuig na human gideklarar sa Cebu Provincial Board nga mapaubos sa state of calamity ang tibok lalawigan sa Sugbo. Kahinumduman Mayo 27, 2015, may palabang og resolusyon ang Provincial Board nga nagdeklarar sa tibok lalawigan sa Sugbo sa state of calamity tungod sa El Nino phenomenon. Kaganiha atol sa sesyon, miagi una og diskusyon ang resolusyon sa pagdeklarar sa lalawigan sa Sugbo nga mapaubos sa state of calamity tungod sa mga kabalaka sa pagkadoble sa deklarasyon. Matod ni Board Member Alex Binghay, wala pa malift ang maong deklarasyon, busa wala na kinahanglan na pa ang paghimo og laing deklarasyon. Dugang ni Binghay ang deklarasyon sa miaging tuig nakapaaghat unta sa PDRRMO sa pagpangandam sa epekto sa El Nino phenomenon nga nasinati na karon sa Sugbo. Gibasol ni Binghay ang PDRRMO sa kakuwang sa pagpangandam taliwa sa deklarasyon nga gihimo sa miaging tuig. Ug matod niya, usa ang 3rd District sa lalawigan sa Sugbo sa hilabihang naapektuhan karon sa supply sa tubig sa pagpangadaot sa mga pananom. Gidasunan usab kini ni Board Member San Shimura ug iyang giawhag ang pangu sa PDRRMO nga si Baltasar Tribunalo sa pagtambong sa sesyon sunod semana aron matuki ang pagpagawa sa calamity fund sa miaging tuig ug kun may nahabilin pa niini. Lakip sa giimbitahan sa sesyon sunod semana ang Provincial Treasurer. Apan gihingusga ni Board Member Gigi Sanchez ang panginahanglan sa subling pagdeklarar sa Sugbo sa state of calamity tungod kay alang kaniya dayagman kaayo ang dakong panginahanglan. Dungan usab sa sesyon kaganiha, nagtigom usab ang mga sakop sa PDRRMO o gituki ang epekto sa El Nino sa nagkalain-laing dapit sa lalawigan ug ang panginahanglan sa matag lungsod. Sugilauman nga kiniunya ang mulangkob sa himong report ni Tribunalo atol sa sesyon sunod semana. Sa atong pagpakighinabi Bob kang Tribunalo iyang gitataw nga dili makwestiyon ang ikaduha nga pagdeklarar sa Cebu Provincial Board sa state of calamity sa lalawigan sa Sugbo tungod kay alang kaniya inanay man ang epekto sa El Nino phenomenon o pausab-usab ang forecast nga gihimo sa Pag-asa. Bob? Thank you so much, Mai, sa imong live update.